Hi, good morning. Good morning. Hello everyone. Good morning. Good night, good evening. Mayong hapon, mayong buntag sa tanan. Mga kadors, mayong buntag, happy fiesta. Di gasugod nami para sa amuhang selebrasyon sa fiesta sa mahal nga patron Señor San Juan Bautista. Diyan yung mga manggi mani mong aning gitira aning anuhang pamistahay kani lead by Jiton Galion. Kuanday ni sila kanang mga Galion brothers. Diyan kaning isa di paano siya? Ano isang ulitaw ni Jiton meets pilaon ka ni kakildoy agadan aray si kuan badi-badi kinsa man ni? Kinsa kang anak? Anak kang kami. Ikaw, kinsa yung mama? Kinsa kang anak? Ha? Tubag? Ha? Kinsa ka? Good morning. Tubag. Nabugunda tabian. Aral army. Kasi fiesta tatanong. Happy fiesta, Señor San Juan Bautista. Gutad-gutad ng Jiton. Salamat to kay magigutad para di nakadyo nga haga gutad na daan. Magsugba ka ding? Sugba to ton. Di, pag ko na to aturat to sugba. Laka na. Kaya para may kan sugba na to. Pag dahil sa isugba doy. Kaon sa man magsabaw ta. Sabaw sa ta di. Dili ka bagto ko na may baga. Ano si Kwanda? Irik? Siya. Itis na hindo sa tinai kay para dinaguan. Kari si inan. In charge si inan sa pagpanghiwa-hiwa, pag gutad-gutad. Kaya mo among lutuonon. Nan, tanaw sa Ay. Kamusta ta? Kamusta ta? mao. Dahil naman siya ba katilaw namin para sa unang hungit niya sa kuan para pista. Ala, hapit na. Hapit na, sinog ba? Maho na may. Murag kutas na.
Yape, shout out sa. Hi, Nana. Hi. Toton. Ton, si Ton, manan. Shout out. Mahal ang taro, taon. A few moments later. Wow. Wako, para Wow. mga wako. Mahal, mga wako. Dada may sunog ba? Hi, dada may sunog ba? Mga ang ta, ngit-ngit, na-burn out. Na, sana kami. Ito kung dito, naloy kung dito, bigtasan na to.